mga kapisngi! Good morning diha nga side. Guys, happy jud kay ko ani nga laag ay mao jud niya akong pangandoy nga makatry sa Baguio good nga mag-overnight kay tungod sa ilang ukay-ukay ug sa ilang weather jud nga bugnaw kaayo. So after na mo mag-diplomat is nanguli mi sa mong accommodation mga around 3 PM to, and then mga 5:30 or 6 PM to call time na mo kay ihatod mi sa among tour guide paadto sa Burnham Park. And then perfect kayo kay pag stop na mo dito, pagbaba na mo sa van is na ay food bazaar sa gilid. So happy kaayo mi kay gutom gud kay mi ato, and then kakaon mi sa ilang mga pagkaon dito nga mga street food. So wala koy kalahian lang sa Davao, pareha lang gud ang kalahian lang is bugnaw jud kay ato nga time. Nakaingon jud ko nga wow, mao na jud ning Baguio. Yes, nakatry na jud ko unsa ka bugnaw sa Baguio no. So mao to ako busog kay ko guys, kay perte jud na akong kaon dito sa akong makita, kaunon jud na ako. Ang ending parteng gahias sa akong tiyan kay busog kay ko ato no. After na mo mga on is nanulod na mi sa Burnham Park, naghihapak mi sa kakubugnaw sa jung bugnawa guys. As ti Jovi gud nakapangita ko siya jacket kay as in bugnaw din siya. So ang among gibuhat daw sa Burnham Park is naglaag-laag, nagtuyok-tuyok, nanood ani mga igurot nga outfit, and then namalit og souvenirs tapos kay akong isa ka uban wala man siya namalit dito sa Strawberry Farm kay tungod mamalit lagi siya sa night market. So pag mapalit niya is naka siya conclude nga mas barato sa Strawberry Farm. So sunod kamo guys, if mamalit mo sa Strawberry Farm mo pamalit kay mas barato jud dito guys compared sa mga tanang tourist spot sa Baguio nga na ay souvenirs. So nagbahay jud siya nganong wala siya namalit dito daan sa Strawberry Farm. Kay kami ni mama namalit naman mi daan, pero namalit yapon mi sa line mga tingi-tingi lang. So mo tuyok-tuyok lang mi diri sa Burnham Park kay first time man sa akong mama o sa akong friend og nati Joby diri and mo to lingkod-lingkod, and then makita man na sa, dito sa Burnham Park ang SM. So ako gusto man jud ko makalaag dito sa SM kay wala pa ko katry. So ana ko nga magbaktas na lang ta kay parehas matatanan wala ka tuod diri paunsa pa adto sa SM Baguio, tan-awon na lang nato dito. So nice man pud kay magbaktas guys kay bugnaw man pud siya kaayo gisulit jud namo ang overnight diri sa Baguio guys. So mao lang to guys. Thank you for watching. Amping tantanan and God bless us all. Salamat.